Nagpaymangno si Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga kinahanglang mukuha og business permit ang mga online seller aron ma-regulate sila ug matagan og proteksyon ang mga mamalitay. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Dihang napailam ang Davao sa ECQ tungod sa COVID-19. Apektado ang negosyo sa masinina ni Gladys Aquino. Busa, gilan niyang gipamaligya online ang iyang mga produkto. Imbis na moato ang customer diri kay bawal man, so nag-upload ko sa halos tanan na ako items na baligya sa internet, sa Facebook ug Instagram. Apan kay tungod mas midaghan pa ang mga nahimong online seller sukad nag-ECQ ang Davao. Ilabi na nga daghan usab ang nawad-an og trabaho. Nagpahimangno si Mayor Inday Sara Duterte nga kinahanglan mukuha og business permit ang mga online seller kini aron ma-regulate ang mga mamaligyaay ingon man mahatag og proteksyon ang mga mamalitay. Dili po pwede walay business permit, otherwise dili po mo regulate. Basin po nagbaligya mag substandards, mageld, peke. So dili po na siya mahibalaan ma'am kung dili mo mukuha og business permit. And bawal po magbaligya og substandard, fake og mga smuggled or unsa pa na klase ng mga illegal items. Kung ray mag-inspection sa imo, BIR man o Business Bureau, at least kampante ka pati imong customer, kampante na dili ka scammer online. Apan pipila sa mga online seller, inay business permit ang gikuha, milukat og DTI permit. Giklaro sa DTI nga ang permit nga ilang ginahatag sa mga negosyante mao ang trade name o permit sa gamiton nga business name ug dili pag-otorisa nga mo-operate og negosyo. Kay ang authority to operate a business is given by the local government unit. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.